Mga habal-habal nga mosulod sa Barangay Ilang, Davao City gipang butangan na og sticker kini aging pamaagi nga daling mailhan ang driver ug galing dunay dili maayong mahitabo sa ilang mga pasahero. Ani ang balitang barangay ni Argel Relator. Human makatala og kaso sa alegasyong pagpanglugos nga ikalambigitan matud pa sa sospek nga giingong usa ka habal-habal driver kaniadto. Mihimo na og lakang ang barangay council sa Ilang, Davao City labot ni ini. Sumala ni Barangay Kapitan Amado Babaw, nasabutan nila nga ipailawom sa validation ang tanang mga nagapamasahero gamit ang single nga motor o habal-habal. Ilabi na ang mga habal-habal driver nga residente sa lugar dayon hatagan og sticker nga mo'y ibutang sa ilang mga motorsiklo. Gikuha na mo ang ilang driver's license, ang mag-check, ang ilang registro silang motor, o ang ilang pagkatao, ang ilang pangalan, asa silang puyo. So, before na mo i-distribute ng sticker because that is one way sa among pagtanaw nga masulbad na mo ang mga insidenteng inana, no? Usa sa mode of transportation dinhi sa Barangay Ilang labi na kadtong mga nagapatod sa mga lagyo nga purok mao ang pagsakay og habal-habal. Busa importante gayud kudo nga ma-validate ang mga habal-habal driver aron nga daling mailhan ug galing dunay mga reklamo ang mga pasahero. Sa maong pamaagi, mas dali nga mailhan ang driver tungod dunay numero ang matag sticker. Gilayon niya ni sunod ang mga habal-habal driver sa maong rekisito sa barangay. Sama nila Jeff T. ug Michael. Kay gimikan mo ni sa karon diri sa mga area nga naay mga rip-rip. Manang gipatagaan mi ani. Okay ra pud sa inyo nga nag-register gid mo. Okay ra. Importante mga ni sir sa MUA para atong mga cases diya sa Combior. Kailang kabawtan ng tao ba nga kami nakaparehistro sa barangay. Mao ni proseso sa MUA. Alang sa pasaherong si Bian, maayo ang gihimong lakang sa barangay aron mas luwas ang pareho niyang sagad nagasakay og habal-habal. Ay in case og naay mga mahitabo, mga ko na trace nagdali. Pero ikaw habal-habal gid ang ginasakyan pirmi. O labi nagmagdali kay pag turno man good kailangan pa kuanon kanang punuon ba. Nanawagan ang barangay council ngadto sa ilang ginsakpan nga mosakay lang sa mga habal-habal nga duna nay sticker. Ana sa kapin gatos ang nahatagan og sticker. Kauban si Melcher Awing sa kamera. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao.